basig malimot mo mga igsoon ha, daghan ang mga Dios aning kalibutan na ay Dios sa mga Dios ug naay Dios nga gimanduan sa mga Dios or under sa tinuod gyud nga Dios. So ayaw magtuo sa anang mga pastor nga nag-ingon nga parehas naman ning ato ang Ginoo, parehas naman ta og Ginoo, parehas naman ta diya nga naa mabasa sa Biblia nga usa ra may ato ang Kristo. Ayaw magtuo na mga igsoon kay butbuton kay na siya mga igsoon ng pastor nga muingon nga kanang para sa Kristo or usa ray Kristo. Kay nag-ingon ko si Kristo dito sa Mateo 24:4-5 ug sa Mateo 24:24 nga daghang mga mutungha nga mga mini nga Kristo. So purting butbuton na anang ministro mga igsoon nga muingon nga usaray Kristo or pares ray Kristo. Paglahi ng imong pundok, lahi pud ng imong Kristo. Unya kung ang imong panalangin karon gikan sa tinuod nga Kristo, unya mabalhin mo ngadto sa kanang relihiyon nga dili na tinuod nga Kristo. Hinglatosan gid mo ana sa Ginoo kanang dili naman mo iyaha sa tinuod nga Kristo. So ang inyong panalangin dito na pud sa ang inyong panalangin dito na pud magagikan atong piki nga Kristo. Unya kung pag-abot na sa panahon nga mangayo mo sa inyong panalangin, dili mo tagaan sa tinuod nga Kristo nga kanang maoy magbuot sa tanan kay wala man mo tuo sa tinuod nga Kristo, kanang tuan naman mo sa piki nga Kristo kay mituo man mo nga para sa mga tao Kristo. Unsaon gud pagka pares og Kristo nga daghamang mini nga Kristo, sulay lahi gina Kristo, matag pundok lahi na Kristo. Pareha sa ako ang gituhuan nga Kristo, lahi gini sa inyoha nga Kristo. Kay tanawar gud ang Kristo ninyo wala mahibalo sa kamatuoran. Muwali lang ang iyang kuan nga kanang basta nagbuhat og matarong luwas na gyud. Unsaon man niyo pagkaluwas na gyud og nagbuhat og matarong nga mo nga unya wala mo tuman sa kabubuton ni Kristo nga bisan gani si Cornelio nga nagbuhat og pagkamatarong gipadtuan pa man ni Pedro nga kanang naapay ipabuhat si Cornelio nga matarong na misangkos langit, apa magi ipabuhat nga kabubuton ni Kristo aron maluwas siya. Kay kung wala pa motuo si Cornelio sa kabubuton ni Kristo, di gito siya maluwas. Kay ang kaluwasan naaman sa pagtuo ni Kristo. Mao na nga ayaw mog tuo ana nga kanang Kristong inyong gituhuan karon mao na makaluwas ninyo nga basta wala mo sa kabubuton ni Kristo. Ari mo tuo sa Kristo nga maoy nagtudlo sa kuwa kay mao na siya ang kamatuoran nga Kristo. Amen.